Asa ang dugo? Gulo ay kasama na mo siya sa pagtupit. Sa left ka? Ano lang? Sige. Naman o Kaya ba? Kaya na ako. no, nanasan ka. Nasaan ako? Dito na lang ako kaya. Okay, pag-spray na. So, ang linibawan is magpatupi ko, Jod. Magpa-bobcat ko na ko. Minsan mo, Saksak na lang ko nung na. Ayan na. Na ako dito. Kapon. sige. Yung. Ay, ha? Tupi. Tupi. Tupi lang eh. Hello! Please, mama. Ako. Hindi mo lang din ako. Kabaho ni mong ilong. Ano yan ato ni Koy? Okay, natulog sa ko, okay? Matawag sa ito. Sino kaon no? Pwede ka magluto eh, nagkuhan mo. Pwede. Happy Sunday, Tuesday! Hindi ako Nga naman. Mamaya, magagingin eh. Dili na ka-urgent. Dili na ka-urgent. Ang luas ni Kuan Wait. So, ako na lang i-cancel. Pag-ilis na dito. Uy! La, bagul gina. La, nalagay tayo seat lagi. Wow! Yes. Asa dabi? Wala na dabi. Hala, uy, pag-ilis na dito ita. Bulat. Ako sa nandiyan kay mga split ends ba? Isa iyong... Bawa na iyong pagka-brown dira sa tail. Wala na good. Di na dyan mga brownie. Wala Wala na eh. di brown. Isa yung style. Paputlan lang yun or na siya style. Na, magami yan. How? Sure ka sa iyong man. Wanaan. Ang ibaan mo mga limon, gubay. Ano man? Uyang. Baan ka dapat anak. Masay pag-kausap ka Lagi? pagkaan. Patay ka gyud. Di ba pugan-pugan ka mo tutoy? Diyan marama. So pugong ni mo ri. Diyan marama. Uy, isa. Koy.
Yay! Sayang. Eh! Yay! Sorry. Aray! Aray! Yay! Aray! Uy! Gusto mo ka, uy! Joke ya! Unsa naman ikoy? Lo, sorry kay kuy. Ala! Yay! Nagpuro ko good. Yay! Anak, unsa naman ni? Sa kadiyot. Yay! Aray ko! Ah! Aray! Ah! Ah, sakita, uy! Uy, tingin. Habangin siya ng Sama. Nakiwala ko yan. Alakon! Uy! Ano, honey? Isa lang yun. Ikaw! Ili! Saan, anak? Ano. Sakit, ay! Sorry. Uy! Unsa? Kurang bugay mo. Dili ka tabi. Uy! Ako na na-i-cancel. Nag-i-cancel na nato ni. Uy, kira ka ba? Ikaw na good. Sa mananawan to. Ano, purod na po. Yay! Mobile mo yung dili ko na ang dugo. Uy, Uy! ano na po. Uy! Uy, kalma. Miss ko, dala ka. Tawag na ka naman. Hindi magtawag kong 911. Uy! Naghala ng dugo eh. Hindi kaya sa minsan eh. Sige, magtawag kong 911. Saan yung pagtubag yan? Isa gina itubag, anak. Masag ko ba? Na! Ato na. Uy! Naman na. Isa naman sisi. Uy! Bali na namin Uy! niya. Naman eh. Uy! Kuan nagutan kung kuan. Hindi yung ganang tubig. It's... Inani din ni siya yan. Ako nang hindi. Daghan ko lagi anak ko anak ngayon doon. Wabang ko kita kaya ako tapunan. Naana mo sa delay na daw. Namuto nagtupi ko. Naana nun ako kung iyang dugan. Uy! Sa Sa mga itong buhaton. Ako kay bawa sa buhaton. Nagtuon sa ko sa English. Asa to niya pagkuhan gitan kanang kuhan. I-andar sa kinan no. Man. Tapos kuhan. Kaya ito tanis ko. Sige ako yan na sa kiyanan. Tariana gitan. Tariana ang pagdala. Unsa oy? Tariana pagdala ba ana. Kuhan na siya. Si ana paana ba? Dari. Oh. Sige. Ya, padung siya.
Liki. Hindi na kumakuan. Likod lang tayo. Saan mo ka, uy? Uy! Uy, ato tag ospital. Asa naman to iyang dugo? Uy, wala kang ginawa diya? Asa naman ang kami? Sige, oh. Takabang sige at kasahon ako siya tanan. Oh, Sige. Uy, kabuga ah! Ito ang buga. Ano kaya ito? Bibigyan ka. Ako na lang yung siyang ikuan, oy. Dadpong tanan. Ana. Baru ka dyan, Lala. Wow, pinahubog ba? Oh. Hubog ha? Ah. Na. Na. Gansa. Na. Ito ka sa kilan. Ay. Sa kilan na dali. Ang bawa ka. Kasi ang ako ni mo, mamatay ka. May hong sa maniyang dugo, wa may baho. Ang dali. Oo, wagi baho. Ang sibaw ang Naman may baho, iso kayo. Karal yung magpatay o baboy. May bawo. Na, ang lagi. Ikabaw, ang naibaw anak mong patay na ang dugo. Kani sila ba? Boy buot. Boy buot. Saan na feel? Saan man ni siya? Uy, ang dunggan ragay. Kita ka lang sa mga salita, dunggan na sila. Anak ko gaya lang ako. Ikaw dira, dunggan na. Anak ko. Ano naman niya? Mama na kayo ka. Sa.